Rule 44.1. The Secretary shall within 1 year from the effectivity of this IRR issues guidelines in the implementation of the aforementioned section. So, ang Secretary kinahanglan kasulod sa usa ka tuig gikan sa pagpaytable sa IRR nga issue panudlo sa pagpatuman sa naisgutang section. Chapter 13. Access and Examination. Section 55 is all about the record keeping. The following classes of person, firm, and corporation shall keep such as record and may fully and correct disclose all pertinent transaction involved in this business, and all person and corporation subject to such requirements shall at all reasonable times upon notice by a duly authorized representative of the Secretary afford just representative access to their place of business and opportunity to examine the facilitated inventory and record thereof. So, mga person, firms, and corporations shall give their such records or pagbantay sa mga record or sa mga kalabutan ng mga transaction or mga negosyo ug tanan nga mga tao, firm o mga corporation nga gipailalom sa ingon ng mga kinahanglan sila makatarungan nga sa oras sa pagpaybalo sa mga angay nga buhaton as representative sa kalihim. So, ang mga representative, kailangan i-access nila mga lugar sa negosyo o ang mga higayon nga ma-visit pa nila or ma-check sa mga pasilidad o sa mga ilang mga angayang buhaton nga inventory or mag-record sila. So, number 1, any person, firm, or corporation in the business of slaughtering food animals or preparing, freezing, packaging, or leveling any carcasses or parts of food products or carcasses of any such animals for use as a human food. So, for number 1 states that bisan kinsa nga tao or corporation sa ginegosyo sa mga hayop nga pagkaon or pag-andam, pag-freeze, pag-packaging or labelin sa bisang unsang mga patayng lawas sa mga bisan unsang hayop. So, freezing, packaging, or leveling any carcasses over parts sa meat, sa animals, or products ng ilang giihaw sa any kind of animals for use as human food. So, for number 2, any person, firm, or corporation engaged in the business of buying or selling or transporting or storing or importing any carcasses of parts of product of carcasses of any such animals. So, bisan kinsa nga tao, firm, or corporation nga nagbahin sa negosyo sa pagpalit o pagbaligya o pagdala or pag-import bisan unsang mga patay nga lawas o mga produkto sa patay nga lawas sa bisan any kind of hayop. For Section 51.1, any person, firm, or corporation engaged in the business of slaughtering food animals or preparing, freezing, packaging, or leveling any carcasses of parts or product of carcasses of any animals for use as human food, and any person, firm, or corporation engaged in the business of buying or selling or transporting or storing
in or importing any carcasses of parts of products or carcasses of any such animals while maintaining records of all transactions related to meat quality and safety, including inventory of goods as well as any other information identified by the NMIS necessary in the formulation of the policies and regulations, including dues and product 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 traceability or recall. So bisan kinsa nga tao, firm or corporation nga nakigbahin sa negosyo sa pag-ihaw sa mga hayop nga pagkaon o para pag-andam, pag-phrase, pag-packaging, labeling, or bisan unsa na mga high parts sa hayop or mga product of any kind animals alang sa paggamit ingon nga pagkaon sa mga tao bisan kinsa nga tao bisan kinsa nga mga corporation nga nakigbahin sa negosyo sa pagpalit or sa pagmaligya or sa pagdala sa pag-import sa bisan unsang mga pateng lawas o mga bahin or kanang mga product sa mga patayng lawas bisan sa ingon niya hayop pagpadayon sa pagtala pagpadayon sa pag-record sa tanan ng mga transaction kalibutan sa meat products para siguro ang quality and safety and also including food ang inventory sa mga goods as well as sa meat products and mga necessary na mga information identified by NMIS nga needs nga importante gyud siya para sa formulation and also sa policies and regulation apil na ang pagsubay sa pagsubay sa product and product traceability or recall. Rule 52.2 states the record and other information of the entities enumerated in the preceding rule shall be made available to officer authorized by the secretary. So, ang mga record and other information nga gilista mo siya kung siya ang official nga tugutan sa authorized by secretary. Rule 55.3 special inspection by authorized inspector apart from routine meat inspection shall be conducted at reasonable time upon notice to the establishment of editor. So, special inspection by an authorized inspector gawas sa naandan yung mga karni o pag-inspection pag-imuon sa makatulungan nga oras sa pag-abiso upon the notice of establishment operator. Chapter 14 is the title of penalties and sanction. So Section 56 administrative fines or multa. The Secretary by way of regulation shall issue a schedule of administrative fines in violation of any provision of this act. So, ang Secretary pinaagi sa regulasyon kinahanglan mag-issue o sa schedule sa multa nga administrative alang sa mga kalapasan sa bisan unsang mga provision sa kini nga balaod. Rule 56.1 the corresponding administrative fines shall be imposed or any person, firm, or corporation found to have violated any provision of this act after due process. So naibultong sa bisni kinsa nga firm, corporation nga nakita ning kalapas sa bisan unsang
violated any provision of this act after sa angay nga proseso. 6.2 state any person, firm or corporation found directly or indirectly violated any provision of this act in addition to the penalties and sanctions prescribed wherein shall be charged under applicable laws of the Philippines. So, bisan kinsa nga tao, firm o corporation na magkita niya direkta o direkta nga naglapas sa bisan kinsang provision sa kaning balaod. Aduna sila kinahanglan paningilog ilang atabangon sila sa gipatuman na kining balaod. Rule 56.3 all fines collected under this act shall be collected by designated NMIS collecting officers and shall acquire to the National Treasury as part of the income NMIS at the 20% share due to is used and provides in Section 11 of this act. This act shall be considered in the formulation of the mechanics for MISTDF. So, tanan nga nakolekta nga multa sa ipalalom sa kining balaod, makolekta sa kitudlo nga NMIS, pagkolekta sa mga official o may ipon sa tingong nga bahay na nakita sa MS ang 20% yung nagbahin due to sa LGU samtang sa gihat natag sa Section 11 sa kini nga balaod pag-isipon ang paghimo sa mechanic ko for MISTDF. Section 27 case, and this is our secretary is authorized issues after proper notice and hearing which shall be summary in nature except instances with the continued information causes imminent danger to public health or case or disease or so any person from corporation engaged in the business or slaughtering food animals or preparing freezing, packaging, storing or leveling any carcasses of parts or product of carcasses for use in violation of any provision of this act shall be continued violation of the said and it will fosters the public health and endangered animal population. So, gitugutan na si Tarny na mag-issue pagkahuman gusto nga pahibalo o para sa kasayuran sa bisan kinsa tao corporation na nagibahin sa negosyo sa pagyaw sa mga hayop nga pagkaon pag-andam sa freezing sa pag-packaging sa pag-storing or leveling or sa bisang unsang mga patayng lawas bahin sa produkto sa mga patayng lawas na gigamit pagkaon sa mga tao sa nakalapas sa bisan unsang provision sa kaningang balaod kung magpadayon ang operasyon sa nasangpit na adunay na siya rest of public health and rest of population sa mga animals. Rule 57.1 the case and disease order or CDO shall be issued after proper notice to the operator and summary hearing. However, should the violation pose immediate danger to the public health, CDO should immediately under recommendation of NMIS and approval to Secretary. So, yatag pagkahuman sa uso nga ipabalo sa operator og and summary hearing. However, should the violation bisan pa kinahanglan paglapas ng hapit na peligro sa health, sa public health and ipagawasin na yun sa
sa recommendation sa NMIS the approval of the secretary. Rule 57.2, the NMIS is cooperation with the National Law Enforcement Agency and the LGU's concerns shall enforce the CDO. So, ang NMIS kauban ang kooperasyon sa nasyonal nga ahensya nga nagpatuman sa balaod ug ang hinungdan sa LGU sa ipatuman ang CDO. Rule 57.3, the CDO shall be lifted only after corrective measure had been instituted as audited and approved by the NMIS. So, pagkahuman sa mga pamaagi sa pagtulid, itukod ingon dawats o aprobahan sa NMIS. Section 58, confiscation in regards to part of Garces or product of Garces fund to have been prepared handled facts stored for transported or offer for sale as human food not in accordance with any provision of this act shall be confiscated and disposed as provided in implementing rules and regulation at the expense of the person, firm, corporation, found to be violation thereof. So, sinon sa mga patayng lawas, sabahin sa mga patayng sa mga produkto, sa mga patayng lawas na nakita nagiandaw o lumala o kanang iputos siya o kanang i-transport or ibaligya sa ingon sa pagkaon sa mga tao matili o yun sa kaninga kinahanglan siya i-confiscate and dispose dala na po sa pagtuman sa gihatag na act about the rules and regulation and sa gasto sa taong kumpanya o corporation nga nakitaan nga naglabag sa ani nga mga batas. Rule 58.1, personal of NMIS and LGUs employed for the purposes of meat inspection shall be authority to confiscate and request for the process of meat and product found to have been preferred. Handled, packed, stored, transported, or offered for sales human food and not in accordance with the provision of this law. So, ang mga personnel sa NMS ug LGU sa trabaho alang sa katuyuan sa karne ay na-inspeksyon noon niya. Also, dapat na po mga authority bahin sa pagkumpiska sa mga karkas, sa mga bahin sa mga pateng lawas, mga produkto ng karne o karne nga kita niya kinahanglan niya kanang giandam or kanang gi-package or nasa store or kanang i-transport or offered kanang ipang baligya sa mga pagbaligya for the human food sa tao dili o yun sa isang unsang violation of this act. So Rule 58.2, all confiscation are taken by inspector shall be properly documented. A confiscation receipt shall be issued to the owner arresting
to the cause of confiscation. So ang tanan ng mga kumpiska nga gihimo sa usa ka inspektor kinahanglang tama og gidokumento, and also na sila properly documented, and also na sila receive nga i-issue sa owner na napamatuod na sa hinungdan niya pagka-kumpiska niini. For Rule 58.3, ang refusal of the investigated item refers to any proceeding rule of the section shall follow prescribed guidelines issued by the Secretary, and all notifications shall be transparent. So, ang paglabay sa mga nakumpiska ng mga butang ng mga naiskutan about this rule, sa kaniyang section masunod sa gilatad ng mga guidelines, and also sa mga issues about sa mga secretary and sa mga kalihim, and in all cases will be transparent.